Kataal Museum. Donation na rin. Donation. So our last stop kay Kataal Museum. Oo, tanaw ba? Oh. Muni gisakyan sa unang pag World War. Pwede ka mo sakay siguro doon. Pwede. Sakay ta. Hala, may bomba gino. Hindi naman kalimuto ko yan. Big Mama Bomb. Ang blast radius ani niya 6 kilometer. Ah, Kung mga flat area. Ito ko, umang good siya. Kung mga parehas aning diri sa tuwa nga Oh. bukid na naras mga 3 kilometers. ah. Ako, tapos gihapon. Mo flatten yun Kung yun. mga flat area man may shockwave pa man mo. Gahion yun. For size. Tatamad ka dito ko, for size. First time. For size reference. Agnaw. Taas niya siya. Taas pa siya ni Modong. Mortar shell. Bihag mga kung ano. High explosive. Mortar shell. Sabon. Bigyan ninyong podcast ayon. Okay. Mabri lang na siya man. May bungo. May klaro si Kuya. Kasta ayon na siya. Mura sa week tinuod. Niya hands off. Hello. Kung siya 2 days na siya after sa bombing sa Pearl Harbor na release. Ah, kani. Kuha na siya. Kato na po usa sa tuom sa kuan po to siya 1944. 44 daw ito ra. Kani 1944. Oh. MacArthur Falls. Oo, sugo di gamit nila para pawaon ng Japanese. Yung kani po siya sa mani filter nila, water filter. Sa una. Mag-pump na sila sa river ani sila po. Yung dre ang kuan nila. Tubig na. Hinlo na na. Mainom. Minum na siya. Oo. Bago, lipunan. Ah, 1 peso coin. No. Power Revolution. Hindi ta sa mga coins eh. Abot pa na siya. 2020 sa Nene. Bago na lang ang nasa blue nga kuan. Ano noong nasa lalo mo nag 1970 po nga Marcos era nga ko. Oh, to. Marcos era. Oh. Ano ba? Down sa diri do 1982 diri sa taas. 1970s. Kani 1970s kanito na Kana ako. diha. Oh. Nagandang piso eh. Ang kuan ra ani niya nang nakatsada lang ani kay Marcos coins ni niya dre. Marcos coins o People Power Revolution. Oh, people power Revolution. Gatapad man gyud. Yung coins mo? Oh, si Marcos coin. Mahal na naon. Ang presyo niya sa kabat na sa 10,000 to 15,000. Kung ang pristine condition ng imong coin nasa 15,000. 15,000. Kung ang imong coin niani na nga ni black na, ni dark na siya, naro sa 10,000. Pero mahal gyud 10,000. Mangita ta ni. Ang kuan nila sa ilahang case sa una aluminum. Paano siya before the war o after the war na siya. Dayong pagsugod sa 50s ni usog sila sa Inganin, kahoy na. sila. Issue ni siya sa pilot. Ah, mo na ilahan Muna sa pilot kay baga man ang glove sa pilot. Kay high altitude man sila. Kung mas sa ordinary officer ka lang, mura rin yung gamit. Mga rounded na yung ilang pa. Dili pa rin yung may itlog sa tumoy. Kay baga man daw ilang kanang yan mga gloves. Kaya kung masakit po kag malaria sa una sa kana pong injection nila yung gamiton. Hala, nakuha sa Ang ilang nidog murag ko kada ko sa lansan. Basta kuyaw di kay malaria sa una eh. Bili ka mo injection kay nga nakadako or mamatay ka. Ang pa-injection na lang eh. Prayers na lang na sila. Pero napadya po is 7 ka remains.
Japanese surnames. Nasa sulod sa box. Mga buko. Mga buko. Mga hapon mo. Hapon o Amerikano. Na yung isa ka Amerikano din. 6 ka Japanese, isa ka Amerikano. Wala na nga sila eh. Una kayo kung kuha niya yung picture pa, mapil sila. Allah. Na-picture na din. Mga artista ni Sono. Ay, mga native lang yun eh. Mahal bang panapon ko? Mahal oh. Dili. Pagod siya, hadlok sila musulod sa sarina sa hapon kay pasilon man sila sa Amerikano. Kaya ang Pinoy, mura naman gudaag hapon. Mo di ay. Manang magbukas na lang sila. Ay lang tabunan ang lalong nila. Pero kani sila mga, ano ito, nakaway mo? Ini, pusil-pusil. Pwede ka muling ko din na ito. Ayo eh. Wadlok na siya. Mga November 1. Numimatay. Kani, gamitan dyan. Kay, Grabe kasi sila ko ang... gira good. Mo din ibala sa mga nino. Sige, may kauban out. Dahil kung kisberi nga na kuyawan, kaya ito likigog na. Ang clock dia, functional pa na siya. Hiningala ko na siya. Kano na siya, 1890s or 90s. Nakuyawan siya kinanitig. Kano siya, Pero every na amazing siya no, kay bugbagting. bukuan pa siya. Pero di pa naman pinawala yun. Kung kada oras na. Dili siya kada oras kada 30 minutes. Mutingog? Oh, mutingog. Ang Makaya ka man? kaya nila dito. Perlas man sila. Typewriter. Typewriter pa oh. Pero abot pa man siguro ka ana. Oh, mga kuan ni gininibi siya. Kabo na 1940s. Ngayon Abot pa kana. Si Santa Claus Naman sa siya. Kakula. Coke naman ko. Oh, kahit pagbata na ko Kay- si Santa na bitaw. Pepsi bitaw siya. Santa Claus, si Balance Kakula, kaya wala kwartang Pepsi. Oo, nalugi. Masali nun man ang Pepsi. Coke. Mo di eh. Ang kahoy nga yung goto lang. Eh? Fossilized na siya. Di ba ang mga biodegradable nga mga plants sa una, mahimo ng fossil fuel? Oo. Pero kani siya, nahimo ko ni siyang bato. Nga naman po. No. Hold up, hold. Pero bitaw, nga naman sad. Makita nimo ang mga grain sa kahoy. Fossilized. Nag-fossilize siya. Sige, explain. Hindi ko Shall pa-explain. Basta ni-fossilize. Pasabot ani ma'am na ang Negros Island sa una naana sa panahon sa dinosaur. Pero wala siya na igo sa dagat sa pag-tsunami. Ah. Oh, kumakaraan. Iligira nila, mga tanks. Nakuyawan ko niya kay marasan siya sa ulo. Dala. Kumbasa ka na. Dili siya. Kudak. Kudak mong gado. Kudak siya? K-O-D-A-K. Wali lang siya. Kudak siya dito. Nakita naman siya. Kudak siya. Hindi mo na magpakudak ka sa kudak. Pero Ay, brand nabaliktad man lang ang siya. Kodak. Brand man siya ang Kodak. Pares Kodak. na po siya red line. Mo, jud siguro yung nakauna no, ang Kodak. Kudak yun ay sikat eh. Kudak. Unsa nang kataal? Apelido na. Oh, siya. Oh, kay sa ilang part kiday sa ilang family Stores. history. Tanawa na mga medal o kataal. Ang uniform po sa kulolo mo pa siya dahil. Kani. Iyahan ang mga items Ay, na hadjud nga ni? niya. Oo. Oo. Dala ng first aid kit, mga miss kit, o lunchbox. Grabe buata sa yung punto una. Of course, kira gud ka sa kwarto kompleto sa Ang una nilang gisuot, overall, yung sa pants, yung sapaw na putsila o quad cloth na pumain, parinit rin. Lagi. Yung di ba yatang kay winter diri? Ang kwan mong god diri sa una kay kakahuyan mong god, siging basa. so- Yung forest mong god yung kwan sa una. So, sakto ra gihapon. Mga sakto daghan sila suot. Sa ilahan sa kay family history. Kataal family. Yes. Sila pa nalulo. Sa lulo. Kwarta sa puno. Muna itawag Mickey Mouse money. Ah. Kwan na siya, Wala yung siya. Manila paper lang yung gamit nila. Oh.
O sa burag wala ra siya value, O, di ba? wala siya value. Kinalang ka magdalag us kasako inana para kapalit ka us kasako pong bugas. Binuang na din ang kuan. Kirin beer. Nala din sa una, kirin sa. Oo. Ang Kirin mo yung pinakadugay nga company sa hapon. Oh. Pero ang ubang kirin beer ron kay murag made in China naman son. Oh, na ikopya nila sa Lagi, no? ikopya sa China ang Kirin. Mga bisibitin. Kaya kung mga crash landing sila, ilang taon nilang jacket, tuwasa sila napitan. Ano man na yung Murang na yung mga maps. Bitaw son? Pero makauli kaya po sila. Pagkauli rin pa sila. Pero siya gihapon yung kanang kanang yung Ano tataga na. na yung mga pasasulod? Oo, nakay mo. Oo. Si elephant, kita na sa elephant. Chuyo. Di ba naman may gold na coins dito sir? Ha? Awa naman. Asa ba? Interesado. Sabi lagi ko. Okay na. Okay na eh. Cool. Tanong, dugo kay gold, oh. Hindi na daw ito dito. Ay, Kaya kanino di mo murag mo ay? ninyo. Kani mga gani. Di na, kuan? Kaya di mo pala no. Tinanggaman. Di rin na, okay. Dito sa mga collection, no? Para pero po sa pagpino na, dire po mo maglubo. Dire. Ang corn cob, dire mo guhas. Yung katong mga kernels at lalo. Di na, o niya. Pagka man nato kuha sa kernels, balhin na po nato yung magpino na po.